Grade 8 student sa Bankal National High School nga unang gikatahong diriyot makidnap niadtung miaging semana, mubalik na pagtungha karong semanaha. Gipahibaw sa registered guidance counselor sa Bankal National High School nga nakapahigayon na sila og home visit sa naasong tinun-an kinsa gipaubos una sa modular learning human sa hitabo. Karon mipakita na kini og interest nga mubalik sa regular face-to-face classes kay alang kaniya mas daghan siyang makatunan. Hinuon mihimo na og pamaagi ang tunghaan ug ang mga kabanay sa tinun-an nga masiguro ang iyang kaluwas. Ilabi na kay matag alas 8:30 sa gabi mahuman ang klase niini. Samtang gipadayag usab sa CSWD Lapu-Lapu City ang ilang kaandam aron matabangan ang tinun-an nga mabalik sa normal ang iyang pagtungha. Once the child will report to school, he will be called at the guidance office for the debriefing. Among gi-kuan pod gi-allow pod ang school kung makahatag sila intervention sa bata katong basic counseling sa bata, then mag-base ni sa ilang assessment if need ba siya thorough pa nga kanang psychological evaluation.